Madyong bunta guys, diyan na po ko sa opisina guys. Niya guys, ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. December 4 on guys, diyan guys, di ako sa opisina sa pari kay gagaba na po ko og permit para sa kaslunon. Kay umapuhon last tawag man sa kaslunon guys niya. Kinalan ako magama og permit kay kwaon na inig Lunes puhon. Unja guys, magama po ko og lain na pong tawag kay umapuhon na napoy first tawag umapuhon kay Sunday man ugma guys. Basta Sunday mo itawag kay tulo ka sandihan guys tawagon ang kaslunon. Mo nang tawagon guys kay aron nagmamatuod na nga kung nay mo babag guys or ana may bawan kung daga bagyod na siya or dili. Mo nay rason nga nung tawagon diri sa simbahan guys. Kay wabay mga komplikasyon ba sa iyang pagminyo. Muna siya guys. Diyan magama sa ko guys ha. Wala kayo guys kay naaiga trabaho sa second floor sa kumbinto mo na nagdukduk. Ka-print ako guys. Balik guys kay akong butangag letterhead sa mong parish. Gama sa permit. Ang tawag na padong gamon guys. "39 years old, taga 29 Malapao Street, Taglan City. Anak nila ni Joselito Policianos o Prosinita Sulis, buot pangasawa ni Sharon C. Angkalot, 39 years old, Bohol District, Tagbilaran City. Anak nila ni Zacarias Angkalot o Ursula Kalapan." Wala siya. Ano rin siya guys? Unang tawag. Ano guys? Ano siya guys? Una siya guys. Una na yun yung pagtawag guys sa simbahan. Unang tawag. Marjon Polante, 30 years old. Taga Purok Dos, Katarman, Dawis, Bohol. Anak nila ni Pedro Polante o Marilyn Lanaha. Both mga asawa ni Pearl Angeli Pinos, 30 years old, taga Bohol District, Tagbilaran City. Anak nila ni Felicissimo Pinos o Merla Lumagbas. That's it. Wala siya guys, nga naon pagtawag guys. Okay.
sa tong mga dagag ulitaw pa diha. Nanaon siya pagtawag diri sa simbahan guys. Na mailhan jud og ulitaw ba jud mo minyo o gapa ulitaw ba mo og nagpadagadaga ba mo. Kay naimo ang ihunong ang kasal. Pero sa tinuod nga kinabuhi guys, wala man na nahitabo siguro oy. Ug naa magali talagsara pero sa salida ra man ang naimo babag. Salida ra man ang naimo singgit nga itigil ang kasal. Palamuot guys no. Itigil ang kasal. Nahuman ako guys. Ako na di i-print guys. Nag-print ako guys kay sandera ba ugma. Hindi malimot. Di ta malimot guys kay ilhan na matag tigil sa tani. Print guys. Ako gikuptan ang printer guys kaya kung cellphone ibutang sa tripod kaya tungtong sa printer na inig print kay mag-udzog-udzog man. Gikuptan ako guys. Ito guys oh. Isburo guys, printang balik kay handap. Maklaro guys. Hindi maglisod o basa ang printator o mapuhon. Dara guys, klaro na guys oh. Ano siya guys. Nauman ako guys. Diyan guys. Mangipos na ko guys kay magawas na ko. Ito na ko sa akong lugar. Yeah. Sa lugar. Dumom rin tahal. Ako mo ni aswatan mo guys ang lapis kay hindi ko malimot kung say date kay una itong sa ikatulong tawag December 5 December 12 o December 19 ano siya guys. Lili ko guys kaya naman gulong kauban ito sa gawas guys amo bookkeeper nari sa amin guys sa amin ko guys paniga katag ang ang kuan nangilay ko guys gamayan na ako kay magkuha na ka dimao guys. May lingaw guys. May makasuno rin guys. Yes, sila guys. Ganun bayaw-yaw ko ako lang usa. Kaning mag-vlogger ta guys. Kay baw guys. Ano nila na sugdan ta. Abig na sugdan ta guys. Once ako guys mag-close anin ako ni computer guys. Kay tagkam itong busy kayo guys yan kay nanguhag baptismal unja
kapila jud to nagsigig burnout guys, sigig ka intonsi sa computer, wa na nakitang mga litra tungod siguro kay wa na off guys. Diya sigig burnout, makaguba man mga appliances ang sige burnout. Paglagot ko diri guys kay basta ganig na naag bill guys nya timbayad na. Mas sige nag burnout padugang sa bayro nun sa kuryente. Yun nga ako na nang i-off ng computer guys karon di may tunsis kay medyo tigwang naman po niya mong computer ani guys. Kapit na po ni mga yung bahin. Magpailis. I-off na guys. I-on lang maninaho og nay magkuhag baptismal guys. Okay, manito mong cashier magama og report usay sa putong. Da guys oh. Dugay na ka-adyo niya akong cellphone guys. Akong cellphone nga Vivo. Cellphone nga Vivo naman ang gamit niya. Nawa guys oh. Nagkuba na guys. Dugay ka na ni. Nani ko mukuan og butang guys. Di inulungan ang to di maguba. Palit po lain nga di guys. So magka kwarta ta. Okay guys. Magawas ako guys ha. See you later, alligator. Guys, good morning guys. Ako na po ni si Charitable Vlog guys. Welcome to my channel guys. Karon guys, December 5 ron guys niya. Human akong ligo guys. Sing sayo kong mata guys kay ningon magud sila nga mag-burn out ko no alas 5. So dali ko mata bisag mga 4:30 na kapin. Mata ko bangon ko kay maglungag ko sa rice cooker kay di ko makalungag magbabaran out na diyan naligo ko daan nya magilis na lang ko karon tagtaod guys kay aron mo simba nya guys kita kits na lang guys unya ipaday ko magilis guys magluto sa day ko og sudan sa may bilin sumbana og sa anak diyan akong lutuon guys kuan kanang nakalugsong kibaw mo kung sa'yo nakalugsong guys sardinas agisahon nya bumasan nga na nya apong butangan gamay pichay kay napay pichay gamay na ibilin ato guys nya guys magluto ko kay haron ay sudanon agahong banaw kong anak before ko mosimba guys before ko magilis nya guys kadiyot ra kay ni guys nga kuan kanang pagluto kay simple ra kay ni siya nga sudan lutuon na to balik ba kaya di ko ganahan mo kaon og sardinas guys kung dili lutuon kinala lutuon jud lamasan gamay ya sige guys ni burn out na jud guys tinuod ay jud nga mag burn out guys kaya ko usahay guys mingon og mag burn out niya di padayon di tinuod magluto na ko guys na istorya ra ba niya kaya nagandam ka ang tubig wala all pod mas mayo man po mag-andam kaysa dili mag-andam at least mag-andam wala ni dayon kaya gyapon itong mga lamas guys ahos, bumbay o kamatis sumura ni siya guys ano siya guys simple na kayo nila food pang bonita na mayroong umin guys kay dami yung gauli ang kuan ang sardinas guys, ato na ilunod itong pichay guys. Itong pure na pichay. Kita dyan natin mga tanom-tanom guys. Ilagmay kay pakasagol-sagutan sa itong luto. Timplada na siya gamay guys. Itong magtimpla. Ready to eat na guys. Itong butang gamay o initubig ang lata guys karon itong isabaw gamay
Simple ka siya. Sudan. Malami sa dila guys ba? Ilad sa dila. Sila na pagdamay na guys. Templado naman na siya guys. Ito lang. Ano yung kaya rin? Kung malami-lami guys. Magkape guys. Bites na guys. Rice. Hindi na guys. Lamin na kumutan o kanon. Ibahog sa kanon guys. Wala na siya guys. Ito ng pagkulang kayo guys. Pagmuna na to guys kay kuan na pod guys, mga pe ko guys. Kay unya para bata pod makakaon og managmisa guys. Pero diyan ako guys, galakaw ko padung mo simba. Dali ko guys kay ang oras guys kay 6:45. Diya. Dali ko guys kay guwigo bayapon ang kalayon. So, dali ra guys, oy, naanad ako sa lakawan ni. Halos kada adlaw guys, kaulig hapon gikan trabaho. Mag-booking ra ko guys. Guys, oh. Lakaw ko guys. So, kita-kits na laman guys. Ito, simbahan. Kamero anak ninil, wa may hanaw, tuan man. Master naman, mo na balik-balik sa baho. Master na pula. Sisilso pa. Mag-eskwela. Simbahan guys, yung suot ko kay di ko tig video og kuan guys kanang well gamisa guys kay mawo pa ko. Basi dili mo nga imong pare kay di siya ganahag mga social media. Muna nga karon ako ari hingsuot ko. Kuno imong simbahan guys. Unja second Sunday of Advent. Kani mo ni ang first nga gidagutan miaging Domingo, first nga violet. Pagkasunod guys, ang karong adlaw mao po ni ang gidagutan ya sunod. Di ko sure og unsay sunod nga dagutan, pink ba or violet. So mo na siya guys. Kani siya nga dahon guys, mo na siya gitawag og sipris. Dugay ni siya kay mamatay guys, mo nang kana among tigamit kay dugay siya mamatay. Long lasting kay siya nga dahon guys. Mo ni among simbahan. Mo ni siya warlock to dito entrance ano siya guys. Diya padong na ko muuli guys. Muuli na ko guys. Kay nanawag na akong anak dito sa telepono guys. Na gawas na ko. Dong sa gawas. Kay muli na ko guys. Magbaktas para ba ko guys. Mura na bag dagom-dagom guys. Sige guys, magdun ako. Thank you for watching guys. Mas na ko guys, tara. Mas na ko. Ayan, mga decoration na mo sa gawas guys. Yan, nasa ibabaw sa akasya guys. Pero dili pa na siya mao guys. Mao niya nang i-video guys sinika kanang umapuhon kanang hapon kanang pasigaon na nila guys. Pero dili pa ni siya mao napaidugang ani guys sa pay mga series nga magbitay ani guys. Siya dire sa kilid sa simbahan guys napaning mga star nga ipangpasa sabay ni Burkod guys. Guys oh. Wapa kay tanom. Kani mo ni siya ang champagne nga tanom mahalon kaadyo na siya guys dagan na oh dapat jud guys oh mga mahalong tanom among convent ato hagdanan padong Quarlof galakaw na ko ani guys padong sa amua
Kuno sa pa ko ang video. Naglakaw ko. Pero hapit na kumabutan ni sa mua guys. Kamay na lagkuwang mabot ko. Din ako sa balay guys. Unya guys. Pag-abot ko diri sa balay, sa among balay, galigo ko sa anak. Unya pagkahuman guys. Trabaho ko sa star na mo nga ipasa simbahan karon kay deadline karon pagpasa amo ang star sa among neighborhood 1 kini laging kita po'y coordinator guys minang kita po'y maning kamot og pag asikaso parang natay isubmit dito sa simbahan diyan human ako gama guys pinalit ra gud to siya nako guys pero naa ko'y gibuhat para malami-lami pod dara guys ang ako ang gibuhat ganiha guys pag-abot na pag-uman akong ligo sa anak tara muna siya ang gibuhat guys kaya ron mapas na nako ato sa simbahan karon tara niya mas mao to hong gibuhat nga star guys ako rang gipa naray gidugang guys ja guys thank you for watching guys see you in my next vlog.